Bisan sa kanunay pahimangno, nagsigi guyod kuno gihapon og sud kining mga motorsiklo sa mga bike lane sa syudad sa Mandawi. Mao nga higpitan ang pagpanakop sa mga otoridad. Aniya ang report. Sa Dan AC Cortez, kung diin gipahimutang ang dedicated bike lanes, daghan gyud kuno gihapon ang mga traffic violators. Pagsusi namo kaganiha sa lugar, ubay-ubay sab ang mga nagmotor nga adto musubay aron makalikay sa bugat nga dagan sa trapiko. Labi na kun mahawan makadyot ang bike lanes kay menos ang nagbisikleta. Matud sa Traffic Enforcement Agency of Mandawi kun team, gihigpitan na sa nagkadaiyang ahensya ang pagpanakop aron madisiplina gyud ang mga motorista. Taga HPG Highway Patrol Group nga usahay mo kuyog sa atong kanang operasyon kay documentation sa nila kay nakita sa Mandawi City nga kusganon sa pagpanakop ani mga violators. Karong tuiga lang, sukad gihigpitan ang mga operasyon, mukapina sa 360 ka mga motorsiklo ang ilang nangadakpan. Ang ilang kalapasan ang pag-disregard sa traffic lane nga musubay sa dili nila agianan. Auhag sa team sa mga nagmotorsiklo ug bisan sa uban nga motorized vehicles, siguroon nga hawan gyud ang bike lanes alang sa kaluwasan sa mga siklista. Paingusgan hantod ma-educate ang mga motorcycles. Kaya motorcycles maging maka number 1 ng violators ana. Nya mo-operate during sa peak hours. Uban ni Edward Tubilan, Nico Sereno, Balitang Bisdak.